Ladies and gentlemen, Mr. Jay Lugano and Teresa Grace Taculio. Wow! Kung ano na yung Teresa? Right now? Alright! Ladies and gentlemen, let's welcome our second pair. Mr. Sandy Galano and Bay Amor Betel. Sige na, kapit na kapatuman. Let's go! Thank you so much, Amor and Sandy. And now let's get up for our third pair. Ladies and gentlemen, Mr. Russian Kyle Anosas and Shadow Dumala. Let's go! Wow! So what about fans standing in line? And now, ladies and gentlemen, let's welcome here number 4, Mr. Mark Brian Gloria and Giovanna Day Taculio. Alam mo naman ako kayo Ang first na pagkakita, si Chester Lebronio and Jennifer Angelasco. Alright, 1, 2, 3, let's go. Thank you, Chester and Jennifer. And finally, we have Mr. Joel Suete and China Grace Andonas. Wow! We're on the top. And ladies and gentlemen, leading the pack, we have our best man and lady of honor, Mr. Jeffy Taculio and Joanna Aniesco. More. Ano ba na ito? Okay. Ladies and gentlemen, let's give them a big round of applause. And of course, at this point, okay, nag-handmade salamat for joining me in the grand entrance or groomsmen and bridesmaids. So, okay pa ba ang tanan? So, karoon, kauman ako si Jane. Jane, kumusta ba? Sa pag-ibati ka lang? Magkala? Aside si Kultong Jane. Kumusta pa ba? Alamin na ikaw, no? So, okay lang ba yung partner? Nakastorya na ba mo? Saan mo yun? Nakainom, naka-check mo na lang. Gawa lang po. Okay na kayo, di ba? Okay. Nagagig salamat, China. We have here our next one, Charo. Oh, kinsa mo ka? Ha? Juana. So, Juana, kumusta ba sa pag-ibati ka lang? Dapat kayo, ikan pa kanina kanlawang hangtod karon na nurap ang mata ni Juana na wala pa'y kaunay. Later on, ayaw ko pala katulog kay Unya. Ilagabot sa pag-humble, mga ata. And I know that you are also excited for that part of our celebration. So, may pagtutok na ba ang kanan? Oh, tungkol kay Hinay. So, wala may pagtutok na ito mga bisita. Alright, so ladies and gentlemen, before we continue, our power is back, so let's shut down for a moment and change. Alright, so ladies and gentlemen, this is the moment of truth. Akong gihangyo ang tanan sa pagtindog. Let us all rise. And to our principal sponsors, let's wave our table napkins in front. Atong palito na atong table napkins. There you go. Let's do a big round of applause, please.
muna tayo record. Now, before we continue, mga kalas na kumusta ka sa ating pinatay ka na? Kulpaan man. Gusto ko may power, may kulpaan ang gagawin. Pakasawa na ko ang Sister Yani. Dapat palagay mo na kami. Kung nagkaroon ko ba siya okay, how about Jenna and Nicana? Well, dear, kumusta naman? How does it feel that finally, after that long journey, you are here? Time to forever with your ultimate crush. Happy kayo. Happy ba yun kayo? Tara na sa happy way. 1, 2, 3, happy! Okay! That's beautiful. And again, it's going to be a fantastic celebration for the both of you here, and everyone is here in our celebration. Salamat. Now you may take your seats. Let me remind everyone that we are in a Filipino wedding tradition, and as we continue our celebration here today sa atong pagpadayon ato sa masasiyahan ng kalain-laing mga tradisyon nga nakatatag sa atong pagka-Pilipino. All these traditions signify the union of our couple. The first one that we're going to witness here today symbolizes the consummation of the wedding vows of our couple. As they say, it takes two to tango. So let me get that one, Anthony. Because right now we're going to bring your wife at the center of the dance floor. As we are now about to witness our couple, Anthony and Jeline, Mr. and Mrs. Anuta, in the couple's first dance. O karon may kasama niya ang sumpay nila sa pustang sugilanon, bagong haon. Parating we're together every week. Pauli nila sa inyo ka. No! Dili ko! I can't take it anymore! You were super dugay pa ya! Nga may uli? Nga manguyab na ako! O dili na ko makapaabot og super dugay pangay gayon! Busa, ako na'y manguyab ni mo ron. Og duhare kapilian ni mo, Dave. Either mo sugbot ka na ako, o sugton ko ni mo. Unsa? Ay kapuag di anaka, kaliwat ba ini nako? Parehas bigdakad sa utok. Pero ako nagplano pa lang, siya iya nang gibuhat. Dapat ako'y miuna og buhat sa pagpanguyab ni Juan, kay ako'y unas duyan. Pero naunhan mang us akong anak. Idahak ning anaka. Hoy! Dayan! Samir! I am talking pa to Dave! Shush! Una na! Pauli na sa ato kay mag-talk pa, me! Magkita na lang ta sa ato later kung pauli na ko, me! Ha? Usay kung mo paulit na ko? Oo! Depende man na! Kaya kung sugton ko rin ni Dave, ato na lang kulaho sa ilaha puyo. Pero kung musugot siya na ko, magdili na ko mo pauli sa ato. Ha? Nayabag na ka, ha? Nayabag na ka, Dayan? Lakman! Tarong kayong akong panguna-una nga naghuna-una anak me. Gihuna-una ginan akong maay kagalina samtang nag-wait ko ni Dave nga mauli. Okay, nasod sa akong una-una. Kanang akong nahuna-unaan karon, mauna na. Naadto ka puyos ila, ha? Shucks, si Mommy! Magkauumang kami, oy! Puyo dayon? Di pwede manguyab usa ko sa dili pa ko mupuyo sa ila. Oy, babae kang dako o niya ikay manguyab. Ay say pagkauaw, Dayan. Ay, me! Modern na karon ang panahon. Dili na ta magpaiwit sa mga langyaw. Abi pa lang biyahe na ta. Sabay ta sa uso, gudron. Aron di ta mabiyaan. Nabiyaan ng magani ko ining istorya, ha? Asa ka dapat mabiyay, ha? Kini manguyab pa ko. Dapat dili na manguyab, di ba? Magtinutok ka naman unya na niya. Man, magkisinabot raman na. Mag-ana-ana raman na. Unsay ana-ana, ha? Gosh, me! You are so behind na yun sa uso. Ang asa ato nga uso. Kada lagi magtinutok kay ra. Unya mag-ana-ana na. Usa lagi ana-ana, ha? Pasabta ko kay naglain na bayan ni kabuhi na ko anang ana-ana nga imong giingon. Anak, good! Kanang mula sa kwarto ba? Unya maghubo. Ay, kalitsi, maog yun lagi. Dire, pauli! Ay,
Pauli ba? Pauli. Dire. Uban ko ni... Dave! Dave, where are you? Mami! Mami, asa si Dave? Nang siya ka man, ha? Nanong nagdagan ka? Doon na lang ko'y gilikayan da. Kasi man! Si Dave! Oh, la, kung mangita na ko ing nangawa ko. Bilakaw ko. Ha? Uy! La! Kung ako pa makakay! Siya! Gawas. Magsulti una ta. Unsa pa may ato pa nagsultihan? Ikaw, sa may gusto ni mong ato panagsultihan. Ang pagpanglabay mo na kung kaang mo may gusto ni mo o ang paghaw ko ni mo. Isipon akong wa kadto mahitabo. Busa lakaw na, gawas na. Ayaw pa abutang nga guro yun tika. Aman siya. Nahibaw gyud ka nga ikaw ra ang bugtong babae nga nakapapitik na ko sa maini. Ayaw ko patuhua anawan. Baka kun kang dako. Labing siguro, mausad na imong isulti nga tong Normano. No? Mong adto na lang niya. Nga naman magsige mo kag pamugos na ako. Daghan kag naong. No! Dili na tinuod. May bugon kong mga mata pero nahibaw gyud ka nga ikaw ra ang niya sa akong heart. Sukan pa sa una. Baka kun kag yun bisag unsaon, no? Ayaw ko patuho anawan. Kay birador kang dako. Mo bira kag babay, mo bira ka sad og lalaki. Aman siya. Gisabuti ka kaniadto eh. Kay nabutaan ko sa kung gugma nimo. Pero karon lahi nawan. Dili na ko magpatunto pa nimo. Stop it! Stop it! Ang kunon ko nga may mga lalaki ko nga gikaibgan kaniadto. Apan, kutob na tulid to. Kaya ang tanan kong kaibog sa mga laki, mapapas mataghigayon nga ikauban te ka. Baka kun. Ikaw lang ang nasayon sa matuod kong pagkatao. Ikaw lang bugtong gisaligan nga akong gisaligan nga sultihan sa matuod nga ako. Gawas sa suod kong higalaga si Don Cogita. Nganong taguon pa man na nimo? Nganong dili mo naman lang na iladlad ang matuod ng pagkatao? Tan-aon ta kung gukuron ka pa gihapong Norma. Husto di ay. Gano ba tuod? Ngawa man ako buhata sa una pa. Sige. Dili ka man ka mo gawas ning akong lawak. Ako nalay gawas og mulahos ko pagadto sa ilang Norma aron sultihan siya sa tanan. Tan-aon ta kung unsay iya kasulti ba itungod nimo. Aman siya. Ayaw! Don! Ayaw ko puti. Nana. Gibuhian na tiga. Sige. Adto na ko. Ngano bang gisakitan man ko sa kasakit nga nakita ko sa iyang mga mata. Nabuang naman tingali ko. Oh my gosh! Ano naman ang oras, ha? Alas 8:30 na? Oh my gosh! Alas 9 ang duwa nila sa finals! Oh no! I have to move na! Late na kaayo ko. Late ako may mata. Kaya dugay ko nakatog kagabi sa sige ko na una ni Dave. I have to move na. Fast, quick, double time, etc. Dili ko makaliyog. Naglipog ko sa kong buhaton. Ang kalagot ng lawasa, uy. Basta magdali, dili kay baw sa buhaton. Lihok na ba? Suot na dayon sa panyo. Suot na dayon sa panyo ba? Nya dayon, maligo na ko. Nya, na di ay maghubog ko sa akong nightie. Dayon sa akong panty. Nya, umano naman ko'y braso. Ang sunod na kong buhaton, maong pagpaagas sa gripo.
Dayon, bubuan una nako ang akong tiil. But wait, kapon una nako ang tubig kung dili ba kay bugnaw, kay mag-init pa ko og tubig. Ug unya, kung kaya ra nako ang kabugnawon, human sa tiil, bubuan na nako ang akong lawas. Then ang akong head. Magdali ko kay human na akong basa-basa. Manlukod naman dayon ko. Nya, manabo na dayon ko. Manyampo ko. Nya, napadji conditioner. Nya, lain pagid ang para sa chuchu. Ay, pagyudi ay, mag-scrub pagyudi ay ko. I'm so late na cute. Human ako kaligo, manarapo dayon ko. Nya, magtapis dayon ko. Then magawas din ko sa banyo. Nya, magkuha din ko panty. Din mo atuban dayon ko sa samin. Kaya mag-make up ako. Sa dili pa ko. Mamili og sinina nga silubon. Ay, oh my God! I'm so late na cute. Dili na gyud madang. Ako makalate sa game. Oh, I'm so late na gyud. Ay, magdali na gyud ko kay I'm so late na gyud. Maligo na gyud ko. Unya mag-make up sa dili pa mag-ilis. Oh my gosh! I'm so late na gyud bisan unsaon. Daoy, oh my God! Nagbalik-balik na lang akong gisulti. I'm so late na gyud. Oh my God! Oh, tabla to sa first half ha? Sa first half. Oh, tabla ta. Kinahanglan nga mamawi ta. Kinahanglan nga babiyaan na to sila og score. Sa man ikaw din, siguro ang imong shot ha? Kinahanglan tag mga 3 points. Yes, coach. On guard usab ang uban ha. This is a team game. Sabot. Yes, coach. Yes. Magsugod ng second half. Good luck, boys. Team Tiger, shirt! Wow! Gibadayan lagmayos, Dave. Maglisod-ilusot ang bola. Mangita ko pagi, rumapasa na akong bola, Dave. Gigora dyan ko na lagmayo. Bulhay ko. Hop! Dagan ko galit, aron. Maupin ko. O mapasa na ko ni... Dyan, ang bula. Diyan na ako ang bula. Upin ko. Hop! Makashoot to. Ah! Kunta siya! Tuyang kita, Dave! Oh. Oh. Ay, shit! Nailog ang bula! Shit! Nailong sa kontra ang bola kay kuptag na kanina ni Dave! Og na-shot pag yun! Kasayang! Kung nga palang iluga atong tawana ang bola, nga diha na unta ni Dave, ma-shot ang unta to! Unta uyap na mi karon! Makalagot! Naglagot ko ng lagom nga nangilog ni Dave sa bola. Bibigan ni Be, labayon ti kainin botilyas mineral water, Be! Hala, nalingi na ko ang mga tao. Hila kong gitudlo nga mo'y naglabay sa botilya. Bahala mo niya, mapabungbuan ko nga dili ako, no? Anak na labay. Hina ko. Masa ka niya? Tulog-tudlo ba ka na ako? Butlo na ba yun ang mga tudlo ron nga manudlo? Naunsa ka diha? Inga labay. Minira water. Sa? Hoy, di ka masabot. Tarunga ka ng istorya, be. Tarunga. Hana. Ikaw, hana ka karon. Yabag ka niya, yabag ka, ha? Huwag ko magsabot di mo, oy. Ako di naglabay, ako di ay. Ingo nga habot man lang eh. Agawa na mahana na niya ay. Nalala, hurambaw. Sa? Pag-aasan ko? Okay, man! Dore ka puntos ka tulabaw nila. Coach, 20 ka segundo na lang ang duwa niya. Mahuman ang duwa, ha? Mas pabortang kay niya na itong bola. Ang buhato ta karon ha? Pugong ta, pugong! Pugong yun! Pero di ba ilog kontra ang bola? Ikon mahitabo nga mailog nila. It's either makatay sila na to or makalabaw sila o usang kapuntos. O, di na gusto nga mahitabo na. Busa, double effort ta, team! Ha? Yes, coach. May mo, kidagandagan na lang na to ang bola para nga
pagpatay sa oras. Kung ginagabot sa hustong oras, sa hustong segundo. Yeah, kaya mo siya, ha? Okay, coach. Steve! Naan mo ang bola. Okay, coach. This is it! Ah. Good luck! Tiger Jack! For the win! Go, go, go! Heavy go! Si Dave ang nagdasa bula. O gamay na lang kayo ang oras. Ngay kakulbaan ni. Ang gitabangan nila og bantay. Gitabangan ng bantay si Dave. Ang kalapig yun na payo no eh. Basta dili mo pahawa ni Harold lang payo tapos sa katas. Anong mga ato ha? Humo na nga ha? Sa! Nasa ka! Naan magupot na bikas ha? Oh! Parehas mo na tagipustahan. Che! Husto, balihon na ko ang akong strategy. Itabangan lang gwardiya si Dave aron mailog nila ang pula. Lihay, Dave! Gamay na ng oras, Lihay! Ay, pailog ha! Legsi ay ariskado kay usada. Kung dili di mo masyad, uyab na ta! On sa kuno? Uyab na sila kung dili ma-shot. Dili mahimo. Ay! Focus, Bart! Focus! Kung masyat na di mo, may kiss na gikan ako, Dave! Sure, Lore! Yeah! Huwag ko makabantay. Naaram ni sa doon ang huwag. Bidakot! Iyak yung gishoot! Doon pag yun ko, makashot yun siya. Shooter yun lagi ni si Dave. Pero paniguro na magutong ako ugod nga kung dili niya ma-shot ni uyab na mi. Pero gishoot din mo niyo. Ay, makalakot. Huwag yapon ko niya sa Midagan na si Lori, paingon nila sa tunga. Dili ba himong mauhay ko? Mudagan sa ko paingon sa tunga! Ibutang na ko ninyo eh! Congrats ninyo! Congratulations sa team! Binaog kita! Binaog to! Jan! Ibutang na ko ninyo! Jan! Dili ako idagan og puntos oy. Si Bart Dave. Ibutang na ko ninyo! Uy, asawa pa kapil si Lori. Ang atong dali. Dali. Ay! Uy! Ako yung asawa! Ipagod niyo! Uy! Hi! Hi! Hi naman! Ano saman? Kagatuwa mong gisinggit gini na. Kadaghang ka na akong gisingit no, kaya nasige kong share ninyo no. Kagatuwa katapusan nimong gisinggit ba? Ang daog ta. Dili. Kato bang hagkan ko nimo kung masyat ako. Gisiguro magagna ako gani pag kuan 3 points aron nga mahagkan ko nimo. Hello? Huwag ka kailag joke di ay? Why joke sa inyo? Naibaw baya ka nga dili ko hili og joke. Kusa paninglon giti ka sa imong gisinggit nga ganina. Naunsa ka? Ako! Asa-asap ko ninyo! Nagpapaanasay ko sa tumoy! Hoy! Asa-asap ko ninyo! Abay, okay labo to eh. Hilabay! Dili ta friends, no? Sige na, asa-asap ko ninyo! Anasay ko sa ibabaw ka ng inaana! Kapag tudayan, pakayang ko! Ay! Tika. Dave! Ay! Bebe! Apil ako diha! Uy! Dave! Isak ako sa taas! Ana! Dayan! Malipay na ako kung hagkan ni mo. Yapil ko O diya, mas malipay man ko kung ikaw ang muhawak na ko. Huwag tayo unay Sa sunod na lang ha. Basta kanaog ko ninyo, be. Kanaog ko ninyo. One, 2, 3. Congratulations sa atong team! Yes! Oya, coach! Madayon tong atong kaligog dagat ini. Oh! Yes. Umana sa fiesta kay Bisay pa matagaron. Thank you, coach. Ay!
ko! Ha? Magtupis ba ako? Sa maligo og dagat, tupis! Kakailang tupis? Ha? Yan! Ako'y red, ako'y yellow, ako'y blue! Ano color sa itong flag? Pwede na tayo mag-lagrit na dito, coach, di ba? Brian! Sabay! Duray ka lang daw! Dungan na din ang sulog nga puli-puli man! Kadahawas na ko sa dagat pa mag-ilis ko! Ang ayan ba, kayo ko magtupis ay! Yan. Pili edad mo. Legal na ko no? 18 ako? Unya, ikaw, coach? Ako? Oh. 36. Ha? 36. Madahan na, coach! Nataon na rin ang babae nga gitagana para nimo. Kay? 18 si Dayan, coach. Unya, ikaw. Oh. 36 ka. Ah, Parisunggi mo. why not? Di ba? Single pa man ko. Aka na, coach! Birat! Muna na kag akong papa no? Oh, kaya nga, pila mo na edad sa mong papa? Ambot lang! Mga 40 plus tingali. Di ba pareha sa mong papa? Mas bata ko niya. Bagay raman sa tinuod tano? Dili ko si Dave ang ako kasi ang akong Where's Dave? Si Dave, ako ang kining-kining. Ambot lang, diri naman to ganina. Yes, ako na ini ron. Bito, bira, coach, bira. Biyaan naman ka. Bira, coach, bira. Mahog yung kadiri na ako ron. Ay, kani. Dili ko! Dili ko no! Where's Dave? Bira, coach. Bira, coach. Lap. Sakitas ko tiyan eh. Wag ko sakiti ganina nga nagsigi og dagan sa court. Pero karon bisakit ang akong tiyan og dinagan likay ni Dayan. Nagkabuan itong pinangita ni mo, Willie. Bahala siya eh. Basta nialang ka uban ako. Hoy, kung nagplano ka sa pagpaningil nako ay na lang kay utangon nagyapon na nako nimo. Okay ra. Basta digbayad nimo, doble na. Unsa? Willing to wait man ko. Unsa naman in taon? Okay, willing lagi ko. Tiyaman. Saba ka di ay. Masa na bingka ni June? Ngawa pa ka ni maluto na daghang waiting, pulos willing to wait. Dili eh. Ang kiss ba? Willing to wait ko. Pero kung ipakapinin mo ang bingka, labaw na ko mag-wait. Ay. Kalata ko da. Bastos to no? Bastos to no? Bastos. Huwag ko'y bastos nga gihuna ha? Ambot lang ganin mo. Bastos to kay baw ko. Bingka? Bagbuwag to ay kapoy ni mo. Kloin. Kay imbis kisa nga akong ihatag ni mo, basig ang ako na hinuno niyang kumo. Hala? Hindi to si John, oy. Di ba nga nagdungan man tagpanagan? Nawa lagi siya. Dito na. Sige mo nagkawa ng tawhana eh. Kadat akong balikon. Nakita na ko sa tagway ni Dave. Nga malipayon tayo. Samtang nagkupot sa kamot ni Lori na nagdagan. In love kay siyang Lori. Samtang ako, in love kay kunya sa tako. Ay, kalisod ba ni sige tagtago-tago, uy. Gipulaan na kay ko ini. Makabutot kinistiyan. Dili na ko. Kinanglang ipagawas ko niya akong tinaguan. Mudawat mugdi na ko. I will show na my true color. Pagyan! Si Dave. Gaoy. Manumay maganda akong mga tuhod ini niya. Uy. Hindi ko munong. Kung tasap ko ba, aron makabawas ko. Ay! Hunong sa? Hunong sa ba? Ngano? Kanano? Magsulti na gudo na ta? Saan sa ba? Naglikay ka na ko? Obvious ba? Nga naman. Kay, di na kumugukot sa taong kusog mo dagan kay kung digyod wa na tay pugsanay ay nalang ay nakug atika pero atikra ha atikra ha atikra Wa gabae. Ako kasabot. I love you o ka na kasabot na ka
Unsa to? Ingon ko I love you. Kadungog na ka? Part, ayaw kong inga nga. Ingon anat ka kamahal, part Dave. Mulagkay na lang ko, aron katagan kagigayon uban ni Lori. Kay kung na ako, 3 is a crowd, di ba? Mao nga, likay lang una ko. Nga, di ta mag-upang tulo. Pasimpre, kung di na ta magkuyog-kuyog, makamata ng tumbuya nga babae gid siya. Part, Malipay sa kupart kung mababae na ng atong amiga. Miga binan ako. Ug migo kayot ka. Mo nga, malipay ko kung kamong duha magkadayon. Hindi pa aya lagi na ako. Kakus ko niya. Ay, kamot ba ini niya bisan gipaningon to eh. Ay, kailangan pa sa akong kibati. Kailangan ko naman tako. Lain may ni Puli. Kaya naman noon ko, kikilig ko. Part, salamat pala. Tunay kaging higala. I love you, Part. Isaad kong diligin ako pahila ko si Lori. Kung mahimong kami na, panggaon ako siya, Part. Dili lang alang nako, kung dili alang nimo nga nagpaubos. Indot yun ang magpaubos, Part. Okay po doon kung magpababaw. Hanggaw. Kay baon ako sa gipasabot nimo ana ha. Bibi, buhayin ako bi. Gapilit na baitang duha. Oh, singot kay tao. Okay naman ko. Buhi na taon part oy. Okay na lagi ko. Maaan na tang bayot ining duha kung makita ta sa uban nga hugot kay tang nagakos. Di buhin ako bi. Sige. Di mo gagaganahan og bayot. Unsa? Di mo gagaganahan nga maan ka nga bayot. Kaya ko, okay naman ko. Di bitaw tinuod. Tana na. Hanggaw yan mo eh. Balik ko na to, Lori. Gipahuwaton ako sa unahan. Dali na ba? Dali na. Di ko kanya kong kamuta. Wala. Limot na ko sa plano. Ay, ikaw gid akong Delilah, Dave. Napahilo na nako ang lamisa. Labing siguro ni anaturo mga bata. Gilahi ko gid sila og lamisa aron dili mo tipon sa mga mamistahay nga mga hidden hisbay. mo! Come in! Dayon! Welcome! Mabuhay! Ayaw mo ka, wow! Open gate ni karon. Free fiesta ba ya? O niya daghan kay bikaon. Dili may makahurot kung kamera sa akong mga higala o kaparientihan. So dayon mo, mga dili na mo silingan o kaila. Dali. Dire lang mo pangaon, ha? Ayaw mo kumpiyansa o kaon diha sa uban kay hiluana. Ang mata ba yung normal? Oh. Mitanaw siya diri nako dang niingon siya nga hiluan. Kami! Unsa pagtuon niya nako, manghiluay? Ngita gyud samok ni mabayhana da. Dayon mo, paglingkod. Salamat. Ay, wag gabi masayop sa among paghapit din hida. Daghan kayo kaghanda, mamo. Ooy, pwerte yung daghada. Balik duha ka baryo ang akong giandam. Kaunbog maayo. Bisan kuto pa mo panihapon, wag yung problema kay tulura man sa mo kabuok. Ay, dili, mamoy. May kauban mi nga nagsunod. Akong mga anak, mamo. Opat ka buok. Adi ay upatraman di ay, kagamay raana. Ay di gyud na makakibang sa akong handa ning fiesta. Ay, ma'am. Opat ang akong anak, ma'am. O nga, nagdaman sila sa ilang mga asawa. Maupa, so walo tanan. Gamay ra, kaya ra. Ay, uban, yakip ilang mga anak, ma'am.
Oh, ha? Oh. May mga anak na di ay mga bata pa man ka. Gamay raman nagkaungong mga bata. Ay, huway kasoy. Ang usa, ma'am, ang usa ka anak nako, ma'am. May turo ka gagmay og duha ka dagko. Kay lima man kabog ang iyang anak. O nya, ang ikaduha, may upay ka gagmay og upat sa kadagko. Ang ikatulo, ma'am, ay mausad. Ang ikaupat ay nalahi. Uway, anak. Simbak ko taon, ma'am. Ay, kasi ba yan ang mga anak, ma'am? Naataon, oy. Aw, abi ko guwa kay nalahi man ka ha. Oh, nalahi, ma'am. Kasi may pito kagagmay nga bata og wow kadagko. Og mabdos pa yun karon ang iyang asawa. Wa gabae. Unsa? Giduo ko. Pila ba'y edad sa imong anak na minyo? Ay, di noon kaayo sa'yo. Parehas na ako, ma'am. 14 pa man ko namin nyo. O niya siya, 15 naman. Ginuo ko. Unya, dili pa na sa'yo? Di, good ma'am. O naman kong usa ka tuig. May kadi kay limaray imong anak. Daining uban ni mo ron nga bata. Ay, dili, ma'am. Oy, dili. May mga manghot pa man ni si Dodong na makabuok gibantayam sa akong mga anak nga nahabilin sa amo. May lima kagagmay kang gibilin dito. Unya, gipabantayan na ni mus. Usa ni mo ka anak? Di, ma'am. Lima sab ang kabantay. Ginuo ko. Sa ato pa? Kini? Pila man day kabuk ang imong anak? Kaluoy sa Ginoo, ma'am. 15 tayo na buhi. Nyamat-yaman kong tulog ka buok ang gagmay sa una. Santissima. Kugihanas kugihana di ay ninyong mubuhat og bata, no? Buyag, ma'am, buyag. Kugihan doon kay mabdos masala ang akong asawa. Oy, hala, oy, husto na, oy. Ako bitaw diin na ng akong asawa, ma'am, na husto na. Lasa na mo. O na, niingon man siya og dipindi. Ala, pipila na ba ay edad ni mo ron? Ay, bata-bata pa man ko, ma'am. Mga 67. Ha? Unya, mabdos pang imong asawa? O taon, abutan magod na nga akong asawa, ma'am. O na, religyoso. Di man mahimo magpamilya planin kay sa kuno. Santissima. Unsabay trabaho ni mo, Manong? Ay, mamasura. Unsa? Ay, ma'am, yaghan kayo paghikay, ma'am. Ano na ako ang akong anak kong apo, ma'am, nga nahabilin dito sa amo. Hay? Mga bata na ba? Wa tayo ito yung mga pagtaon, ma'am, padilikan na mo. O niya katong mga nagbantay nga mga mabdos, mahigo pa tubig, init kahinya kay way kaon. Kaya higi palabi po sa ilang mga anak. Usara di ay mugbay. Oo, ma'am. Nasod mo? Dako di ay kay mugbay kung mauna. Ego, ragyod, ma'am. Ego nga masod mo. Ego nga magtakilid mi. Agoy, Ginoo. Ay, oy, kinsa ni? Kao na! Ginoo ko. Kanang bata. Taypa. Oy, mga bata, asa mo nga nung milahos magsod. Balik mo diri, asa mo. Ay, mula hosto sila sa kusina, ma'am. Unsa? Oy, unsa to? Hado Ginoo ko. Ay, haya. Nakabuak ka sa security ko eh. Makabuak ko ng bata adayon. Ay, kung unsay makoptan. Dili dyan na niya tuyuon, ma'am. Pero mabuhay ang dyan na niya, ma'am. Bisan unsang butang na makoptan. Unsa? Ay, dili. Ay, di mahimo itaw ni. Oy, ang ako flower vase ka mahalon. Tingali iyang kuptan. Na. Ato. Oy, bata, ibutang na. Psst, ibutang na kayo. Hala na buak na. Ginoo ko. Sulinay! Asa ka pa, Igon? Hoy, balik dire. Ay, pagsakas taas. Hoy, Ginoo ko. Balik! Dodong tikoy! Ay, ari dong! Naog dire! Eh, bayat niya atong bay. Hoy, mutuok kahang anak ni mo anak imong tinawgan. Badlo nga intahon, oy. Sila, oy. Dili doon yan magpatuon ako.
mas mo pa to o panaglaing tao. Usa! Si Paya Ide, magali ko. Hain na karon tong bata. Oy, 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 ang uban ni mong mga bata palingkuran na ha kay ang tuong kung natong usa ni mong bata gani sa kastaas. Pwede yami manguha o pagkaon? Oh, sige. Pagkuha lang mo diha. Daghan nagbisitang Norma. Halos napuno man ang ilang nataran. Ngiga. Takos kitakos ramang mga bisita niya. Ngiga oh. Ipangsud man ang uban sa ilang daang nga laptop. Hala no, laptop. Kon lapad nga tapirwer. Ang usa ka lalaki nga batan-on pud ay. Uy! Hala, mao'y nagbali sa hawak sa litson. Oh, gisuod man ang katunga sa litson sa ilang danga laptop. Niga. Mga parinti di tingali ng Norma. Tagadiin ka ng mga tawhana nga karon pa man ko kakitaan nila din eh. Tagalagyo tingali na nga parinting Norma kay nag-iyahay ra magsuod sa mga suod sa ilang mga daang plastik o laptop. Tinuod gyud di ay ang giingon ni Norma nga daghan gyud kaayo siya og hikay, dako og hikay. Kay kun dili pa asa man mosugot nga panghakoton ang iyang mga sudan nga gidisplay diha sa ilang tugkaran. Huwag ihapon din Adimbal ding bata ate. Haig ka butako. Naapli na akong tulog ka kwarto din istaas. Ingon maning mga aparador. Waman. Hain magkahabutago. Kalabing tudson bata. Saron. Saman ron oy. Bugnaw ning akong unsa ning mituos akong tangkugo. Bugnaw. Sani. Pilit-pilit man. Animal! Uy! Naakra magundihay na sa ibabaw tungod na ako! Ikapyot na lang sa konting! Ay, mito imong sipon. Animal, Ay, di na tubong sa akong sipon. Kung mao na, ang imo na nagsipon ang mitos akong tangkugo kanina. Kalitse, kadaog! Sao! Usa! Ha? Sao ba? Usa! Aray! Wasao! Agay! Nikalit ka maglayat tungod ako. Agay kasakit sa kong baba nga natuto. Agay kasakit sa kong buko-buko sa kong pagkatumba nga imong giambakan. Pisit kang bata aka. Hoy! Tutok-tutok magka nako. Isok ka! Igo ka na magmitutok na ako na akong gikuse. Dakalitsi ni mo. Gipag-ukod pa ko ni mo. Nakabuak ka pa. O kunya imo pa kong gipatuan ng sipon mo. O karon imo pa kong giambakan. Lihukan kag dako. Hilom, uy, ay paghilak. Hilom. Sumbo mama lang. Hidagan ang batang hanggaw. Musumbong tingay tos iyan. Musumbong tos iyang amahan. Kalitsi bayaan eh. Ay, ako naman hinuoy sadaan ini. Ay, nadugay baya ang mga bata. Pagid mga butay. Uy. Naunsa man na diya sa ilang Norma. Mura man naglalis ang lalaki nga nagkupot sa bata nga naghilak ganina nga migawas gikan sa ilang Norma. Right! Child abuse ang imong ibuhat! Unsa? Child abuse? Hala, nga naman ka ha? Hiday rakit o pagkakusi aoy. Nakalitan ko kay sakit kay akong buko-buko og batag nga natumba kay kalit siyang niambak dire nako. Hey! Para giambatan na ka? Mangusi na ka? Hoy, kahilas ko rin mo! Unsa man ka? Nakatampo kag duga sa paghimo na mo anang bata? Tay paragot. Ayaw kog sakasakahi ang imong tigog ha. Ni abay ang kasamo.
Hinay kay kog tingog kanina nga gibadlong na kong imong anak, ha? Ikaw sad, pwerte nimong hinayag tingog nga gipabadlong takas imong anak unya karon sa kasakahan ko nimo sa imong tingog, sa imong kilay, kahilas ko nimo. Pamahawa mo din paglayas mo! Panghayas bitaw me. Pero bayre o na me. O kanong mubayan man uroy ko ninyo? Physical injury. Sa imong dito ang akong anak nga cute kaayo. Kalitsi. May puwa o maayo. O nagkaras. Bosa, bayre me. Kaya kundi, mula hospital sa barangay ron o magpa-kurasyon. Kaya ikihat ka. What? Unsa? Dagalagig tao na silang dayan. Mga printi, tingali na nila. Oh, dagang gitawo. Basin. Like, oh my God! Ay, nakapasadyo ko ninyo! Ay, inyo na dyan kong gibiyaan, ay! Oh, kapas lagi ka niya. Abot naman sa ta. Oh my gosh! Kanagagod tao diyas amo! Inyo tingin ang mga printi. Wow! Naami paryente? Ay, nabukay gwapo sa kong mga paryente, no? Sa to? Nayabag na. Wa may patawad. Asa printi. Lakaw sa inyo eh. Kahilas ko nimo. What? Di ko mo bayad, ha? Uy, Dayan, losa na sinyo. Murag lalis man ang imong mami o kanang lalaki nga yagi katupang. Ay da! Kaya na sa kong mami, oy! Ato na lang ko sa inyo, Dave! Wa manggukoy na lang tawan nga gwapo sa amo, oy! Sa inyo na lang ko, kay naamang ka nga gwapo. Unsa? Pauli sa inyo eh. Yan. Di ko, Ha? Gusto kang bugloon, di ka? Ha? Unsa to? Magbugno sa kuno sila. Kanang tiguang nga laki o kay mong mami. What? Bayo, tingin na tiguang nga. Dali, Bert. Ato na to. Dagan magbayo tani eh. Ato na to, madali. Ay, kaya na to siyang mami ba day? Bisa na. Mas may nang naata nga makauwang nila. Adiyaw tayo igbog na ron kung di ko mo balan. No way! Ha? Ha? Nakabuak ng imong anak sa kong flower vase! Ha? Miingon ba kong bayre ko ha pagkabuak? Pwes karon kay mahalon man to, imported man to, tag 10,000 man to. Hala sige, bayre sa kuno ko be. Kay bayran tagas imong giingon nga physical injury. Ay, just me ito. Kabati atong now. Batig naus imong kigol. Taro ato, kabati ko now. Mami! Mami, nga naman eh! Ay, wa lang kay class mauna. Hala, sige, bayre na ko pagdali. Ay, bayre sa ko physical injury sa akong anak kaya akong ibayad mo. Wa gabae. Nabuang ka na, ha? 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 Dahil nga ganang imong taso. Oral defamation. O sa? Oh! Ha? Ngiga ni mong mamasurahay, no? Mura ka magsuhitos balaod. Hoy, do! Gamay ra kay kog bayranan anang physical injury nga imong giingon kon mauna, ha? Pila ra may kusi? Kung nasaman pa, ban-in rin akong bayran, ana, do! Plus bayad sa oral defamation. Mangayo pa kong 20 mil nga damage. Unsa ka, do! Ay, mami, nga ano ba ni ha? Pasabta na gud ko, be? Nga na ba nagkubot pa mo din, Ay, hi? kada sila, kada, mga baga nagdaong na mista na din, he, ng warta pa! Unsa man? Baran ko rin mo o dili? Dili. Aw! Dili ko! O sige! Adto na mi! Hoy! Ha! Adto na mi! Hoy, tanan mo! Mga bata! Oh, Tanan mo! tadawa ra, hanggaw gid, mulakaw ra man di ay. Ay, na-stress ko to nila. Okay na mo din hinang? Na-stress akong beauty kadiyot dong. Gigotom kong pinakalit. Dali-dali mga unat ninyo, dali. Oy, anak-anak. Ni aman sa di ay ka-anak-anak. Ali mo, mga unta ninyo. Pakit unta mo sa daghan kay na kong hikay. Unya ing na si mama ni mo, Dave, ha? Nga daghan kay kong hikay. Dali-dali. Lingkod mo diha, lingkod mo. Dinhin na lang nang. Sa bahay na lang kay nagpaabot sa si mama na mo.
Oh, mao gyud. Dagam sa rugi kay sila sa Dave nang. Mas daghan ka mighikay ka ha. Adali, bakit untabos amog hikay? Dayan, unsa balihok na diha. Ani, do! Ay, do! Sabi ako lihukon, ana, ron nga naraman yung mga pagkaon mi. Naglinya raman na diha sa taas nga lamisa, oh. Taas nga lamisa. Mamili raman na sila og ilang kuhaon. Maulinya na mo dyan, dali. Lori, come on. Ikaw, Dave, pwede na ka mo lingkod. Ako na lang kuha para ni mo haaron din na kamahago. Okay ra. Respetan lang na to, part. Kaon na tagamay. Sige na. Sige na mo, oy. Sige. Dali. Oo. Dave, Thank plato, you. plato. Salamat. Lord, yung mo ng plato, oh. Okay ra. Kuha lang ko ba ako? Plato mo. Dera man oh. Ay, John, plato oh. Salamat. Ay, kuha lagyan mo ha. Ayaw mong kaikog. Pagbusok mong maayo kay dagan, kay nang atong food. Na po, nakaklase nga food. Wa pa'y labot sa lechon. Sige na, kuha na mo, Dave, oh. I-open ako ang tabon, ha. Oo. Mommy! Yes? Dili ka ng imong naukban diha, ha? Napailain, pamili lang. Nga naman, eh. Ay, nga no ba, ha? Bibi ba na plain, be? Usa pagay problem. Nga no, ni? Nga no, ni, oy? Abot lang. Nga naman na. Nga naman may sud ang mga sudlananta sa sudan. Nga no, mali. Hain ba na akong mga sudan? Hain, hindi, hay. Ay, hain, magkudihan, Hala, uy. Basi gilayasan ka ng Norma. Unsa? Unsa pagtuon mo sa sudan na ay tiil kay manlakaw? Animal, kadto sila! Kadtong mga mianhi kanina! Mao to sila naghurtog hakot sa akong sudan! Huwag yun nahabilin! Huwag yun magbilin! Na may gibilin nang. Tanawang lechon nang. Gibilin ang usa ka kungkung, oh. Ha? Usa na lakongkong! Mga sabahis! Iuli akong sudan! Iuli! Mga rabahis dagko. Pagpadayon, nagapakaon o na. Giurat pa nga kung sudan ka. Mga way batasan! Wasad ka gutuman, no, Norma? Ay, gigutom ko kay na-stress ko. Mao di ay. Lumian ang pagkalutuwa sa adobo. Sakto kayo sa timpla o niya kagumkum. Maayong pagkatimpla. Ay, tatagain o niya ko ini, ha? Ha? Agoy, daghan man na. Di sad mi kahurot, ana. Ay da, katubitaw, katong ang among sudan kon wala to hakuta, di sad mi kahurot ato. Kami sa din yung hamunadan, no? Saktos git ang ison. Ganahan ko ini. Ay, padadisan niya ko ini, ha? Sige. Uy, may mga saang ugpasayan gud di ay kano. Gitinuo di ay nimo. Paborito sa baya ni nako. Taga-isag ko ini, ha? Kalami, lala, asi pasayan. Nakatambok. Maun ni lami kay tambok kaayo. Daghang aligi. Ay, apili ko ini, ha? Padadi ko ini. Wa gabae. Crispy pata lang. Di ka magpapil? Ay, gipadapli na ganan akong daan, imog yung gikuhaan. Ay, naghilabti anak-anak kay ako, man anak-anak, oy. Kamurang dayan mga unin ninang? Makarurot mo, anak? Gamay raan na anak-anak. Unsa na ba'y akong gipangayo, oy? Kanaramang saang, lambay, pasayan, adobog, habunada, aw, crispy pata pa di ay. Gamay, anak. Ay, apili na lang sa daig humba og minudo man siya, ha? Makapista gigap padayo na nanang, gidaghanon na. Bitaw, daghan na kay kagipangayo, Norm. Gabay ra laki na. Dagayo lang ko kay kilamian ko. Maayog man luto ang imong cook. Kaysa imong tigluto ron man siya kay kuhaon sab nako unya siya kun may okasyon me. Ako. Piyay. Ikaw di ay.
Adadaan pagyog ko. Nagdudag yun ko nga ikaw kay di man kumpletos recados. Di nagkaganahan nang. Dili kaayo colorful tanaw ng sudan. Di lagi kaganahan nang. Ganahan good pero di kaayo. Di ay norms. Day Lore, kaya naputos lang daan dia nga dadon unta ni Norma day ba? Dadaan niya na sa inyong tanan ha, kay di man ganahan sa Norma. Maikog ta mo pagkaon na nang wa ganahe sa atong pagkaon. Wa gamai. Okay. O sa, oy, ayaw ha. Okay naman ko. Uus ba na kong timpla? Ang binabi, dayan. Dadaan nagputos na to ha. Unsa? Yan, di ko mo, oy. Ang kalain na noon magbitbit og bring house. Di ba kaganahan nang? Ikaw na lang, ikaw may nangayong ano. Bantay mukaong kag di ka mudahan. Ay, dili naman ko kumukaon. Ano naman kumukaon? Ano na sa kupuyo ang tulbahuman ang fiesta ug mahurot na ng ilahang pagkaon. Bagan siyag naong. O sa? Niadong dyan ha. Nang. Padadaan di kag sudan. Wa man ka mo maghikay dong. Salamat kini nangaman siya. Si Papa ni mo, hain man di ayron. Amot lang. Basig tuwar tos umahan. Di tumulabay din hiron. Ambot lang nang. Ambot lang. Nga naman lang. Mingaw kang papa no. Ako ingnon. Oy, unsa? Mingaw good. Wa no. Ano mingaw mo kunya be? Sige na, pauli na. Kita nga rigwa to po mo makakaon si Papa Juan ni mo. Yay, nangaman siya. Nagunon na mang tatay. Lain si kag nakakaon mo unya siya wa. Silingan rabaya ta. Sige na, ilakaw na ay. Uy, Dayan. Luwag pa man dito dapita. O nga nang bibalin magkikadirito pa na ako. Samukan yun duho eh. Sibugab to eh. Sige kag ticket ni Dave yan. Sige siya sibog na ako. Ako may nagkabungo na nito. Bahala mo di ay. Ay, yan naman si John ay. Igawas na magigas kusina. Sabay na lang may pauli. Yatong ka. Alay, labot kayo nga kung murag kalipungon ko. Oh my God. My God, Dave. Mingit-ngit ang akong palibot. Ha? Please, ayaw ko biyai, please. Sa? Ngit-ngit akong palibot. Ay, blating halika na yan. Mga kalipungon ka. Oh? Pagdi mo saan mong haba pa tong seafoods, God? Wala ka. Makasakar, binas dugo. Kakakiyang gigana. Unsa? Nangaman siya! Nang! Nang may tambal para high blood nang! At tagay na ganis na yan kay Misaka ang dugo! Uy! Bata bagay, HB na! No! Dili ko high blood! Kalipungon lang ko sa kainit! Dave, ihatod na lang ko sa amo, babe, please! Sige. Part, ano mo? Yapit na nato si Dayan sa ila. Una ta mulaos dito sa inyo. O sa ilang lori. Ano? Ay, kalipungan jud ko. Asa ako, Dave, babe, please. Asa ako pa dong sa amo. Unsa? Yan natas yung tugkaran. Ibutang tanah ka. Di lang ko musod. No. Iwasan naman. Ihatod ko sa sol. Mana ganito yung tukaran, magbasuod pagit siya. Please. Di ka makonsensya kung malupog ko kalit diniinig butang ni mo nako. Unsa naman niya? Sige. Mga part, paabutan ko niyo din ha. Yato lang ako kadyo si Dayan sa sod. Set naman niya. Hindi mo kong kargador. Kilamig yung upawan bayan na, uy. If I know, atik-atik na tong... Klaro to. Uy. Ano saan ka diya? Ang kagating mo. Oo man. Tama na lang na. Mangulit na lang ta. Saan ko, uy? Uto na to si Dave. Mamiya magagbuhi, uy. Sige. Ngano mo ko? Nganong laim na kong kibati diyang gikukos ni Dave si Dayan?
Ingon ini sa pangakong pation sa una ni John kung magselos ko. Ayaw ko king nang... Et, hilumon lagi kay karon. Oo, manggod. Oy, milagro, Et. Muka magsamok-samok na ako. Dawat na ni mga bayot ko, Et. Dugay na ko nakadawat, kabayot ka. So, dawat sa nimo nga, di kita meant to be. Ambot, basin. Uy, good news! Good news ano ko, Et! Uy, I'm happy meal, good, Et! Uy, thank you! Wala, okay, reaction sa akong pag-akus. Buti pa subot nga. Dawat na gini mo nga, di gida angay sa usag-usa. Uy, I love you na good, Et! Sister na gid na tika. Sister na gid tika. Osbi ka na ko gakosbi. Unsa ka? Gaksa kog balik ba? Dali. Iyo, higamday. Nalang ko'y karuhon. Sige na. Gaksa ko ba? Uy. Ay, di kaya sa di mo eh. Diribi. Uy! Unsa man ni sis? Uy! Uy! Ay, Agay. Unsa na? Klaro na? Unsa ba yung magiklaro? Uy! kung kiligon pa ba ko, kumugakos ko nimo. And then? Wa. Wa na. Ay, bugas, sis! Di na ko maproblema. Sige na mong padoon, sis. Ngano kahayot no? Kalit man lang ko ka-fall out nimo. Kung sige siyo, uy, full out yun. Di pwedeng nahigmata na lang yun ka nga wag yun chance atong duka. Anar na siya! Ay, Dave. Lingkod sa balik dari ba? Sige na. Upalis ako kay tuwa pa man si Mami sa taas. Dili ko gusto mag-inasara. Sana may makaduha lang kay gayon na nag-akos sila. Ug si Lori pa ang miunas pag-akos niya sa ikaduha. In love gayo si Lori ni John. Dave? Bisan unsa pa buhaton ako. Di lagi tingali makagusto si Lori. Dave! Nako. Hala! Dave! Dave, sit beside me pa. Kalipungon na sab ko. Again. Dave! Dave! Dave, don't leave me! Dave! Ha? Gibiyaan dyan ko ay! Ha? Ay, niya na pa ingon din Steve ay. Uy, Bart! Ato na! Di ko mo ba ninyo? Kamo na lang. Napakoy ko haon. Ato ko spy. Nakoy ko dito. Mubalik pa ko sa ilang dayan. Balikon ko niya sa yan. Abi ko pa, ihatod ko niya. Ayay! Nadaan na pa ka niya atong amigo sa pa-charming na dayan. Oh my God! Basin mag-ilis to kay mamisita ni Dayan. Unsa? Da, sakit-sakit sa dughan. Tawaton lang yun nga, di yun na kumangkon si Dave. Sakit man naon pero move on. Para di ma-stroke. Ay, tala, uy. Ay, saba, uy. Ikaw, manggod. Pakipot kag maayo, day. Padama ka ni mong pamati ng lalaki, yun, bisag di. Kau doon mo dugan niya. Patupi-tumboy ka. Di na bigugananan ng dayan. Saan lang maadto niya atong amigo, ha? Di kay sakitan lang ko nga mag-uban sila. Makusumisyon pa jud ko. Ganina pa kang panglupaw, day. Kuha pala kung may baw nga tumboy kang bayanak ka. Nagduda na ko nga selos ka. Ha? Ito na sila. Nagkupot sa bukto ni Lori si Part dyan sa naglakaw. Bisan on sa gilibuhaton ako. Dili kini ka makagusto na ko, Lori. Kay tuam ka ni Part dyan. Makagusto. Tuaman dito ang imong kasing-kasing. Dave! Oh, nabalik ka man lagi. Waka mo uban og dayon nila ni Jan og Lore? Wa ma. Nga naman ka.
May problema? Kamong mga babae ma ba? Kung wa mo makagusto sa laki, di ba gid mo madabisan unsaon mo sa pagpakita sa iyang kaayo diha ninyo? Depende. Nabayay uban nga, madevelop lang kay buutan ang lalaki. Nya nasay uban nga bisag unsaon, hinigala ra gyud ang ilang pagtan-aw nimo. Ug mo ni gibati ni Lori alang nako ma. Dave, Bisag unsa pa akong buhaton, dili gid siya makagusto nako. anak, mga bata pa mo. Og Gusto kong mobalhin og eskwela ma. o unsa? Magpasyudad ko. Magpalayo ko din aron di na kay ko sakitan. Basin pag mas dali ko malimot ni Lori kung tuan ako dito sa layo. Biyaan minimo ni Lola nimo. Magulian na ko din kung ma-weekend. Oh, Ma, please. Dave, anak. Mga bata pa lang nakagusto na ko ni Lori ma. Usamtang nanagko na dili kay simpleng pagkagusto na lang ang akong gibati para niya. In love na kay kong Lori. Huwag sakitan ko every time nga balibaran ko niya. Kay may lain sa siya nagustuhan. Ay, nyan saman. Hugot na gid ng imong hukom. O ma, sa sunod semester, mabalhin ako. Kung maoy makaayo nimo dong, sige, suportahan ti ka. Salamat ma. Nakasabot ko nimo. Kami bati sad kog sama ni anak ka ni Adto. Og dili sayon ang paghikalimot sa tao nga imong gimahal nga naadto na sa uban. Ma. Tao na tay. Unsa to? Tao na tay. Diin man kayo ni. Ila na naman siya. Padakuta ko sa tingog. Natural mo tingog. Gikan, din gikan na. Ila na naman siya. Dili ko mukaw na na. Ay man di siya. Ay kung sa masya ron. Ay, sis. Pariyes, gimong duha tay ay. Padi-di, bisan gusto. Siya na ipadili-dili. Pero asbito mong duha. Nangitam kay siya ni mo gani. Ngita man siya. Kaya wam ka makit eh. Olo. Do. Ay, sige-siga ni mong matar, Pats. Ekspresyon na sa mga batanon ron. Unya to, ang giingnan nga to at tingali ka sumahan. Mong nagpadala na siya sudan kay tingalig. Wa ko nakakakaon. Magutman ka. Wa man ka kuno ta maghikay sa pista. Ingon gid siya. Gani! Na sige, gimuhimo kong storya tay. Hibawan na ng pattern niya. Ingon na ginasyaman siya. Taas kayog pride. Bisan hibawan na daan nga in love gihapon siya nako. Hantod doon. Sinanay gyud yung gibuhagan di ay tay? Oo. Nakasala man ko. Mao nga, lagot pwede kay sinangman siya ni mo hangtod ron. Pero kadugay na ato tayo eh. Nanagkon lang mi. Wapagin siya kadawat. In love gigay siya ni mo tayo no? Si man siya sa ang babae nga bugto na kong gimahal. So, sa ato patay, huwag ka ma-inlove sa akong inahantay? O sana kagabi minahitabo ni mama ni mo. One night stand ba? Kailan kag one night stand? Nya, nahulmadayon ka. Huwag mo na tayo nakaingon. Nga, wala dyan ko niya mapaselo. Dako! Kay kung pagbahay dyan ito higayon na, oy! Kay, nagpadakos kay ni sa lawas. Unta, kung wapa ko makasaan niya, dili may magkabulag. Siya man siya lang ang bugtong babae nga. Midawat na kus matuod nga pagka ako. Siya lang usap ang bugtong babae nga. Gisugin lang kus matuod akong pagkatao. Pero, wala. Magpasabot nga, kuan, na nagbahay ko nga, natao ka. Laway ni mo, mitolo.
tay. Taman! Milubad lagi ka. Bayot sad ka. Unsa? Bayot kon! Taro ka! Paglimod, tay. Sa! Tugay na sa kung nagduda, anak. Nag-uban na beta diri sa bahay, tay, ha? Hey. Ug bata pa lang ko nakabantay na ko nga liwat ko nimo. Uy, Shudi! Uy, Shudi! Nga sa ato ba? Bayot sad ka. Bayot lagi ka, tay. Nga namingon ka nga bayot sa day ka. Dalala! Pinaoy! O sige kon, ang kulo na ko, bayot ko. Pero dili ko bayot nga, parehasan ako pandiha, nga basa kayo, mga kulirit, nga magpatagal ang og kanang hamag og lalaki. Ibog-ibog naman nga ako. Pero, wa man gyud ko mutila og laki. Uy! Liwat lagi ko nimo. Ah? Nga sa ato pa, confirm! Bayot ang duha! Tigi ko may lunada. Hangtod na dilin ako. Makasulti si Partchan. Gusto ko mabiya nga walay bugat sa buot. Yan ako sa ila. Musa ka na lang kong lahos. Bayot ka, tay. Ay! Pero, nakagusto lagi ka na nga man siya, tay. Nga sa ato pa, duwal ang imong citizenship. Naana tingali. In love magay ko ni ano ni aman siya oy. Mo man gani nga magsigip ako kanang paluol niya hangtod ron. Pamasin nga mapasaylo ko niya o magkabalik mi. Kay wala ba si mama nimo? Unsa, tay? Patay na si nanay. Kano sa lang? Manong magumibawi ni tay? Sama na ra oy. Hanggaw ba naong nimo oy? Wala ba? Kana bang I mean, wala o ba nato? Aw. Kagigs. Ay, nalipay na kuruntay. Kulirat kay ka oy, nga naman. Kay, gawas nun ako. Di na ako magtago-tago sa tinuod akong pagkatao. Ay, gigapoy na ko sa kong kahimtang, tay. Kapoy pa ako sa tingog. Uy, mas gusto na ko nga sweet ang tingog na kong ipagawas, tay. Parehata. Hoy, pero kinahanglan ha, kadili ni mo wad on ang respeto ni mo sa imong kaugalingon. Aron sa ingon, kwan, respetaran ka usab kadto sa uban. Lagit si mo akong buti pasabot. Kapitay, Oo, bisag parihata nga di magkasinabot. I'm just so happy, father. Bahag naman dyan, tay. Aray, oy. Kahoot, masalo, oy. Mapagigutom na ko. Ay, thank you sa pag-angkon nga. Pag-angkon, tay, o pagdawat na ko, tay, ha? Abi na ko, imo na kong kulatahon. Kulata, John. Bugno, hinoon. Apir, anak. Di pala ka anak, may lamin mo, kit-kito. Sige, tay. Sige na, oy. Wadto na ko sa kusina kay gutom na. Sige, tay, na hotdog dito og itlog. Gutom na si Aki. Ay, free na ko. Free na kong mupagawas sa matuod akong pagkatao. Busa, di ko na kiniitago pa. Oy, excited na noon ko. Excited ako. Kining akong t-shirt. Higot ko ni sa ibabaw sa akong pusod. Aron mumubo sa maini. Ay, hala. Uy, kaungayan ako. Kaungayan. Ay, kinalang nipiyuhan ako ang puso da. Kay hugaw na sa kayo. Mas dagan pag nagpuyo nga yuta. Ug unya, kini akong kilay. Purmahon niya ko ni. Ug i-shave na ko. Dayon kini akong buhok. Akong patason og higtan sa maini. Ay! Ay, kagwapa na ko, uy! Hala, my God! Oh my God! Bart? Bart? Nga nang ingon niya ng imong hitsura?
Gipulaan akong tago-tago. Mura siya akong fats. Mga slide yun. Mao nga, this is it. Pansit. Ang bago ngaon nga ako, Philippines! Bayot ka? Makadawat ka ba kung maingon ko, oh? Nasato pa? Giilad lang ko nimo? Dugay ng panahon nga gitago ko ni Part. Sa tanan. Pero gikapoy na ko. Every time nga masakpan ko nimo nga mulubad, magkabuang ko pangitag rason nga imong tuhuan nga di ko bayot. Pero ang tinuod, bayot ko. Bayot. O in love ko nimo, Dave. What? Bayot buang? Ay! Dave! Gipatuo ko nimo nga lalaki ka. Sobrang pangiging akong bation every time nga mapaduol si Lori nimo. Di nagbayot ka. O di nga lahi ang imong tinagdan diri nako. O lahi sa imong tinagdan nga itong Lori. O di nga feeling nako. May mali siya ang imong mga gakus o pagpupot nako. Kaya wag hindi ko masayo. May mali siya gidi. Ay, di pahimos lang nimo nga itong kasuon. Nga makahikap-hikap ka nako. Hikap-hikap na libre. Mahal ka. Giluod ko nimo. Naibaw ka, gindili ko ka nagbayo. Nalimot ka. Ludod ko sa mga sama nimo. Usang sugod ka ron. Kalimti. Nga nahimot ang magkaila. Nagkaila ta. Wait. Ay, gumiti. Subagon ka na ron. Mutransfer pa ko sa syudad. At ko dito may eskwela. Kay, ako na sa munta ang mupaubos nimo sa mga gipatuo ko nimo nga nagpaubos ka usab para nako alang ni Lori. Pero di ay gilad ako nimo. Nasayop si Lori sa matupod. Nasa ato pa? Ako na inyong gibakakan? Ha? Maayo eh! Ha? Maayo kayo mo klases pagkahigala. Nagsabot-sabot na mo kinyo ha! Tinabutuyo nga limdan ka, Dave. Mo ni mismo ang rason kung ano itago ko ang akong pagkatao. Doon kay Mano ko. Mano ko nga. May ka makadawat na ako. Ang tuon man. Ako masayo. Hindi ka makadawat na ako. Nindot ay! Nindot! Kompleto nga ko mga barkada o sa kabayot o sa tomboy. Pag-uban mo doon ha! Kamu kinatilod nga angay sa usag-usag. Dave! Dave, I'm sorry! Dave! Dave! Tay! Wa na siya, Tay. Kinaligtan ako ni Dave. Di ka na siya makadawat na ko, Tatay. Anakin. Usa ba'y angay kong isulti? Ay, ginoo ko. Palabya lang una ang iya kayo, boss. Pagkabata pa lang, nag-uban na mo. Mura na po mga igsuon. Tama na mo sa managsuon. Tayo, boss lang yung tingalis siya. Usa, palabya lang una. Nahibawo ko. Nasa dili madugay. Makadawat mo siya ni mo, anak. Soon good mo, diba? Dili siya makaantos ni mo. I wish, Tatay. Anak. I wish. Oh, Nahalalakaw ato. Nga misamot magkabog at ang buot atong naula. sige, Nay. Akong pakiksultihan. Naglagot ko niya. Naglagot ko nila. Ila kong kitunto. Kason! Dayon, ma. Nak, Ma. mibiya ka din nga bugat ang kabubuton. Mibalik ka sab nga
mas labaw pa sa bugat ang akong nakita. Gidatugan na gyud. Mahimo ko bang masayran ang resulta sa inyong panagsulti? Naglagot ko, ma. Ni Lori o ni Jan? Nilang duha. Ngano? Gitunto ko nila. Ila ko kipakakan sa tinuod. Nga unsa? Nga bayot si Jan. Okay. Ha? Nga nung murag ko ka lang makurat, ma. Ikaw lang ang wa makabantay. O nakabantay ka. Apan mas gipili nimong magpakabuta-bungol sa imong nakita. Anak, dili usa kasakit ang pagkabayot. Nganong kinahanglang mausab ang imong pagtan-aw niya tungod sa kamatuoran nga imong nasayran. Kadili ko gusto bayot. Ug usa pa, ila kong gilimdan. Gilimdan? Oh, pero kung moingon kang lodon kanila, ayaw anak na. Kay kung sila usab ang papilion, dili nila pilion nga masumok sila sa sitwasyon nga sama sa nasudlan karon ni Jan. Oh, Dili niya kagustuhan nga maingon siya ni Ana na kung may kapilian lang siya, nasayod ko nga dili niya ka napilion. Pilion mo bang mahimong bayot kung ang tanang mata sa mga tao kung mahilabay ka anha nimo? Tan-aon ka? Pilion mo pa ba ang mahisama ni anak kung nasayod kang bisan wa ka pa gihimong sa gihukman ka na sa uban nga hugaw ka? ma. Dili ko buot nga butan ka. Apa naman dili nimo suwayan sa pag-abli ang imong kasing-kasing. Nasayod ko nga kung ablihan mo lang kini, madawat mo si Jan sa matuod ni ining pagkatao nak. Ma, pero madali ko gusto mga sama nila. May gibuhat ba siya nimong dautan? Di ba? Mas gipili man niyang taguon ang matuod niyang pagkatao sa kahadlok nga dili ka makadawat niya. Dong, Dave, si Jan mismo naglisod sa pagtago ni ini sa tanan. Apan, mas gipili niyang itago ang kamatuoran sa kahadlok nga hukuman. Ug sakit na alang niya nak. Sultihi ko. Mas pilion pa ba di ay nga ibaliwa ang inyong kasuod tungod lang kay ingon siya ni Ana? Ma. Jan, ikaw na? Mismo, Kapag agad mag-makeup. aron matago akong kaguulday. Gusto ko magwalwaron sa diskuhan. Busa ta na, ubanig ko. Tempa. Sa rin tapos ni mo. Anong kahit pagkagladla diha, uy? Awara ko ka, umubo kay kag shorts. Diin man ka, ana. Ay, giputlan akong karsones si tatay. Ansa? Lahat sige akong karsones akong putlan nga. Pila naman to kabuok. Ay, magamit mo bitaw tong pinutlan na to. Mutong trapo. Oo, trapo. Tara, uy. Magtrapo jugas imong luha kung masuntukan kang tatay nimo. Ay, day, dili na day. Kibaw na sa tatay. Nahibaw na, sinay huwa nagiputlan nimo iyang kasunis? Naibaw na sa tatay nga bayot ko. We, tinuod. Huwag man lagi kay bunog. Ay, basta, uy, kapuya, uy. Ay nalang ukita nga nung dali na siyang nakadawat na ako. Basta, mau na to. Panin ako ba? Manis ko na ta. Ba di ay kay bagyo sa ditahilig, ana. Ay, day. Di lang ko ni mo unungan sa akong kaguol. Sultihi ko sintong dan. Sultihi ko, o bananta ka. Ano ko, Imong yung kong ipahinumduman. Kita ka ni pikasay sa akong aping. Di ba, mas baga ang concealer. Ano din na? Ibaw na si Dave, day. O gisugmag ko niya.
Nakahimo si anak? Nagahimo gani. Ay, murag, di ko makatuong, good. Ay, una lang dahil nasumbagan ako, day. Giunsa mo sa di pagkahibaw di ay. Namtan ko na spy nga nagbinayot. O man sa kong magadinay. Kaya nga nung dinay pa man ko, uy. Usa pa may gamit. Nga, nadawat naman sa kong amahan. Pero, makibaw niya. Iya kong gisugma. Sakit siya. Hindi siya makadawat mo. Dawat, uy. Gisugmagod ko. Sunga lagi ka, day. Kabantay ko, ganina pa kang loading. Ano ka, uy? Ipiyan kasi mong utok ron? O sa mong espiritu? Ambot bitaw, kabuang mo naman tingali ko. Ay, sige. Sa lain lang ko magpauban. Lison na kayo. Uban nung tika niya, mabuang ka. Hanggaw. Sige pa, abot ako. Uban nanti ka. Ayaw na. Mas may tinuod ng imong nahuna-hunaan nga maglingaw-lingaw ta. Uy, patulon pa lang ka. Ayaw. Pare ay, gusto sa kong malingaw kay. Wasa ko makasabot sa dagat sa kong utok ni higayon na da. Sure ka? Laki. Promise? Siguro ka lang yun nga. Di ka masuol dito sa tungas diskuhan. My God, wala na ba'y dul-dul ron? Nahurot nagpayag. Wana'y kahitan ni mo dito, day. Amo ka man. Gigi, wata ko niya. Asa ka? Sa baylihan ma, mutanaw ko, aron malingaw. Milagro. Pero sige, pag-amping dong ha. Masiganahan ka muhapit aron. Ato na ko ma. Ay, daan pagid ko. Wag yun ko masayop sa akong pangagpas. Miliwat yun si John sa iyang amahan nga si Juan. Like father, like son. Mga bayo. Hoy, Lore! Unsa mga tangura sa mahuman diha? Ha? Sa kaurasang mahumanday? Inigumans baile? Sure ba? Pagdali ko, no? Mura mo sa gidugayan, uy! Nalaki, what's up, good? Nana. Oh, kana na. Unsa man ni... Oh, Lori? Ikaw na, Zay? Oh, ako, nga naman. Kinsa da ay lain imong gikatubang ron, ha? Oh, Zay? Katuog na lang ka. Di lang ta mag-uban, day. Ha? Nga naman. Ganahan ko mulingaw ron. Ganahan ko malingaw rong gabi na. Manganting ko boys. Unya, mag-uban ta? Unsa nila paglingin ako nga ikaw may lang makit-an, Zay? Gwapa kay kayo ang imong dunghay nga buhok, uy. Ug nagsulubog ka ng miniskirt. May nanalo na. Uwi, ana. Masuwayan na gina akong sulob ang ukay-ukay nga gipalit ni Lula. Ikas merkado ba? Palitan ko niya. Nya, sakto man di ay. Uy, ang yan kay Katsay. Giparisan pa gini mo ng hanging shirt. Perfect! Time pa. Ayaw sa ha? Ano nagsulod magkaingon anak, day? Time pa. Ay, kung ingat, di nakatumboy. Ambot. Pasin. Pwede trip lang sad. Di, day! Way tumboy nga mag-trip ang ingon anak, day. Sulti ko. Tugani ko tinuod. Anong kalit kang nausab, ha? O sa inungdan? Aw, di! Sayop. Wrong question. Kitsa hinungdan, Lori? Ha? Da, ay nalang gud pangay kay gud sa rason gud kay waso ko kahibaw. Lisod to karon. Oh, anak di na, day. Kung ikay mangutan na, kinanglan kong mutubag. Pero kung ikaw, okay ra. Asang ustisya, day? Basta. Tana na. Di sa gumuban ni mo. Kung di sa gamutug anak ko, day, tugay na tang friends. Best friends. Kung maka-best friend ka na ko, mura jud ka maglikay na ako sa una da. Mura man gani kog sanlahon nga imo kong gilikayan. Malibawt man akong balibo, day, kung masigag pa doon lako. Yo, di ka lagyo atong beauty, ha? Nya, masigig ang panguyab na ako. Mao nga, ano ba? Ay, kung nga, don't tell me. Oh my God! Inlove ka no? May nalaban ka no? Ha? Huwag mag-deny.
Kay gugma na gyud makapausab sa tao ug pinakalit. Kinsa? Tugani ko kinsa. Dali! Di, lagi, wa, lagi. Sa paong ka na kong bye-bye nga ibubuan ako dagang perfume, Ron. Kung di ko na masultian. Sultihin ko ba? Tuganin ako. Sige na. Si, My God! Oh my God! Kibaon ako! ha? Ngano day, obvious day ko? So, tinuod akong pagduda. Kalit kang nausap kay na in love ka. In love ka sa tungkol sa basketball team na to, no? Okay. Hinampak kay. Okay. Pag-girl lang ka, pero ang imong kamot ay boy gyapon. Ay, bukat ka kakamot gyapon, day. Barugi sa kuno ng pag-girl ni mo, Zay. Aron di ta mabunog. Tana. Kasi naging mga lakaw ta, ha? Puyo diha, okay? Kung dili atong coach, oh my God, kay baon ako! Siya yun lagi! Katong waterboy sa team, no? Si Tonyo! What? Ay, kay baon mo kong kinsagod? Kinsa mo ko no, be? Klaro na lang. Katong si ka-driver, nga itong gisakyan kanina. Na-in-love ka ito, no? Mo nga, nausag ka pinakalit. Na love at first sight ka niya, no? Ay, way raro ni mo eh. Bahala ka day. Uy! Namiya ay! Paspas kayo nakalakaw. Oy, Lore! Dapat heels ang imong gipares ang imong miniskirt, day! Anong gisuluman na imong boots para sa uwan, uy! Ingon, anito ako nakita sa salida, no? Nag-miniskirt niya na boots. Sunga nakikantay. Boots to nga boots. Di na para sa uwan. Da, okay ro eh. Mag-uwan man sad ni unya ba? Awa, kita ka, tanawa. Way bituon. Dagom. So, ako ray maluwas inis baha unya. Di ba? Ay, nababuang ko ngayon. Ibig ato tas bailihan ron. Ato kita man. Malipayon kay sila. Nalipay gyud ang celebration. Wa ko ba nila? Mo na kong gisulti ni mo. Day. Kasakit sa kong Grabe duga. sa boots ko. Kasakit sa kong ibati. Banig. Ay, tanaw. Dili ba dapat dili sila ingon ni ana kamalipayon kay kuwang sila? Wa ko. Barkada gud mi. Oh. O dito. Gusto na limot ko. Ako naman dito ang wa masahid sa matuod. Ako naman ang gilimdan nila sa tinuod. Yung sa ato pa. Wa ko nila ilhang nga matuod nga barkada. Ato na Ato na ta po. Ganun na rabay ako nagwat ni mo nga. Mugawas dinis imong gipahipian. Piyawan ako ni mo. Ano na magkadya sa kong luyo? Kuyawan balatan ni mo. Ganina ramang ko diri good. Misunod man ko nimo ganina diha migawas ka sa inyo. Nya nakadungog man ko ni mama nimo nga miingon nga dili ka padugayon og pauli gikan sa bailihan, maumistunod ko nimo. Tanan na. Di na ko mo dayon. Ay, siya balain kaayo ka. Nagwat biya ko nimo, nya di ka mo dayon. Nausabang akong hunahuna. Kaya nabiyaan ka nila? Ay, ito sa tuod nga naman ituod nga gibiyaan man kanila. Ante pa, asa man ito sila paingon? Sa diskuhan to sila o mu-attend to sila Halloween? Ansa? Ang ampi! Naka-miniskirt man si Lori. O niya, nag-dress o bubo kaayo si John. Istaron o yun. Unsa man ka? Nya Halloween? Taka naman ka eh. Anyang anong yun ato man ang ilang forma? Ba't nila? Diya ka na? Ay, ayaw ko biyai. Uy, ngit-ngit ba yung kayo dinido? Di, asa man di ay ka? Bisag asa. Uban ko ni mo mabisan asa. Pambak ko sa imperno. Magpakasa ka? Sige. Ganahan ko magpakasa basta uban ka. Ay, uy, kalit mang kagunong. Awa na, damag na hinuong ko si mong buko-buko. Nakagusto ka ba gidako layan? Like, verbal o greeting ka, ano? Ngagipahibaw na nako ni mo, di ba? Kung mao na, uyab na ta. What? Pwede makuyapan? Unsa? Uyab na ta! Like uyab as in lovers, ha? Boyfriend
bawi ay ha? Klaro na din eh. Uyab na kita! O lagi. Like, wait. Ang saman eh, di lang ka manguyab na ko. Like, maingong ka nga diyan. First time pa lang na ako nga nakita ta ka na I love na kay ko ni mo. Like, ingon anak Sus. pa! Sa mukha na di ko kibaw manguyab eh. Mao nga kundi ka, mangita na lang kog laing babae. Dito sa diskuhan. Nga musugot na kog magkauyab mi, bisag wa ko manguyab niya. Wait! Ayaw sa panluod, oy! Wait! Isa man. Wait, ba? Isa man. Kanang nagdugos ako ginawa. Uyab naman ka ta. Wanay bawi ay ha. Uyab na kita. Hupo sa. Kay? Lakangan ta ka. Oh. Aron di na nimo bakwion pang imong giingon. Ano? Wait, nga. Di ka na, eh. Uy! Mami, ka mang good. Good. Uyab naman ka ta. Unya mag-una kag lakaw na ako. Dapat mag-holding hands ta. Like this, ano ba? Awan lagi. Dave, oh my God. Kaihion kas kakilig. Okay na, nakakupot ka na nako. Kana. Lagi. Wait sa. Basta na masabda yan. Kanang isil sa nato ang atong relationship. Sil? Ano saan pag-sil? I'm so proud nga ako pag-iuna ni mong nauyab. Kay, wala ka kay bahon saon sa pagsil ang relasyon. Ang relationship ba? Ha? Sulti na ko ba para madali? Saan mo na? Kiss. Hagi ko. Ang laway ang gamito na tong selan sa atong relasyon. Ha? Kipiyong na nako ang akong mga mata, Dave. Kisin ako. Tana. Ni! Opi pa na ko sa lipkas. Sa agtang ko na magyagkan. Ay! O sa ko bata! Dave! Wait sa! Ingon ka ng uli na ta. Paingon malagi ka diha sa bailihan. Watas ako, oy! Kasweet yun yung uyab. Mag-una og lakaw. Sige na lang. At least ako ang iyang una, o diba? Og ako na sa punya ang katapusan. Ibalita na ko sa tanan nga kami na! Say! Nananaw siyang tanan ito ganina. Pagsulat to Miss Bailey Haltan. Kita ang center of attraction. Sige siyo. Ay, tana. Asa? Kulo, uy, mangutana. Nangani ganita kay Manisko. Di kay maglingkod lang tanbin ni. Hindi, ato tas nga. Manayaw ta. Wiling kruhay ha. Asa? Sige. Hi! Hello! Hoy! Pamina mo! Uyab na ba yan, ay? Hoy! Uyab na mi! Uyab na Kinsa? mi! Si Dave! To! Kinsa ba? Kinsa nang utana? Ka, ha? Hoy! Gwapa ko, no? O gwapo sa lang akong uyab. Unya, pangit ka. Hoy! Pamina sa mo! Anong uyab Saman, na oy! mi? Uyab na mi! Hi! Ayan. Uy, uyab na mi! Ay, mayo mo ba? Pagpuyo. Tama! Iyo ko na pagbinata. Ako na siya ay siya man, be. Dave, kanina sa music. Manayaw na to. Dili ko. Puta na ko. Buta na ka na ako masayaw. Sa tanan nga manayaw. Tanawan. Diyan o si Lori ko nasa tuwas dancer. Pangan dali. Ayan. Siguro yan. Ano sa magkapaghinay lang. Lisa! May paagi-abi sa akong uyab. Excuse me. Excuse me, ha? Sa akong uyab. Hi, Lori! Hi, Lori! John! Hala, ikaw
One look and then you iba na. Mga kasama, atangi ang katapusang sumpay ning atong sugilanon, bagong haon. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caracapuhanes. Spinner Joel Bense, recording editor, Raditayad Soundman, Janjan Lara. Dalit sa RMN Drama. Once again, ladies and gentlemen, let's go for Anthony and Gentlemen in the